Hindi ko ganahan. I don't want to go on outreaches. I don't want to go to internship. I don't want to go to Bible study. Hindi ko ganahan mag-outreach. Hindi ko ganahan mo ato sa street ministry. Hindi ko ganahan mag-Bible study. Hindi ko ganahan mag... I'll come to church when I feel like it. Musimbar ako kung ganahan ko. Feel mo lang. I wish ko lang yun. Mahal sayop niya ito. Works is important. Amen. Importante igsoon ang ato mga binuhatan, ang ato mga buhaton, buluhaton. Our position in heaven is judged by our work. Oh, kaya nga no, ang atong posisyon sa langit, asa kaibutang dito, ato pa bungbong or salog. No, bitaw, ang imong ganti ba? Nakadepende sa imong mga buhat diri sa yuta. Works is to care about what God cares about. Oh. Kaya nga naman, nganong mubuhat man ko anang mga buluhaton gyud ay? Kay may pakialam ka kung unsa ang gipangga sa Ginoo. But you don't understand, Dad. I'm busy. Kanya, maingon ta. Murason ta, Dad. Wala ka kasabot. Busy ko, Dad. I got ROTC today. RO ko karon. Rogelo. Pwede na ba RO? I'm not picking on Rogelo. I'm picking on LJ. I see LJ di ay. I'm teasing joke, you. Joke, rabi tao. I have to sew today. I can't come to church. Kinahanglan ko magtahi. Di ko kasimba. I'll pick on you too. Oh, ikaw po na eh. Nay, oh. This is one excuse I never understand. Oh, isa daw ka sa mga rasonitis nga din niya masabtan. I don't feel good. I don't want to come to that healing meeting. Hala no, bitaw. Galain na kung ginhawa mo nang dili ko muadto ang panagtigom nga mangampo sila sa masakiton. Mao gani nga muadto masimba ka kay para maayo. Para maampuan, galain. Don't feel good. I'm not going to church today. Galain na kung ginhawa dili ko musimba kay basi maampuan ko dito basi maayo ko ba. Di ba buot pasabot? Di sa ganan maayo. Listen to what I mean. Because all of us, we get so sick, we're not coming to church. That's no. Okay. Oh, sabta ha, unsay ambot pasabot kay kita tanan, muagi man ta nga natay mga panahon ba nga maglain sud ang ato ang mga balatian. What I'm saying is we have a little headache and we go, oh. Ang iyang pasabot ba nga kanabitong gamay can't lang. Go to church today. Pitik-pitik lang ang sakit sa ulo. Mo oh, grabe sakit yun. Oh. Dito siya ko kalakaw. Are you understanding the difference? Nasabtan? O lahi gyudtong naglubog jud gadi gyud katindog kaysa atong naigo ra og tabanog nakaingon ah sakit di nako kasimba anara tabanog ra nakaingon oh I can't go I will stay here and drink tuba oh di ra ko moinom ra kong tuba wala ra pay manginom og tuba diri dadoy. you get my point son. Bitaw, nakuha ninyo ang punto? No? Kung kaya pa ba? Kung kaya pa mabarong simba. Kay sayang, makalakaw pa. Basta wala pa nabaligtad ang ano. You think I want you to come to church just to come to church? No, nagtuo ba mo nga gusto lang niya nga musimba ka kay para lang gyud nga makita ka nga ni simba? Dili. You have to understand why do we come to church? Why do you come to church? Oh, kinala masabta na to. No, ano man nga musimba ta? Ano di nga gasimba ta? Unsay rason? Is it for him or is it for you? Para ba sa iya or para sa imo a? Diba para sa iya a? I go to just see my friends. No? Musimba ba ta kay para lang makita nato to mga amigo? I go to that Thanksgiving. I'm just going for the baboy. Hay, musimba ko, moapil ko simba ron, makay Thanksgiving nila na ay baboy. You understand how important this is, you will not want to miss it. Amen. Kaya ano, Ikson, pag masabtan yung bitaw na to, kung unsa ka importante ang panagtigom na to, no, dili yung kaganahan nga naay maabsinan. Right, Jennifer? Tinood? Yeah, it's important. No, importante siya. When we consistently stay at home, we're making ourselves vulnerable to the attacks of Satan. Kay kung sige ta na sa itong mga balay, kanunay na ito, kanabang ato ang giablihan ng atong kagulingon nga, sayon ragyod ka itatakihon sa yawa. Kay wala man tayo lang kauban, nga magtotoo, nga makadasig na ito.
You come to church to get strengthened spiritually. Amen. To be strong. Amen. No? Musimba ta kay para usap sa rason nga kung nagmalayo nagmaluyahon ta, makita nato nga tong mga isig kaigsoon, madasig ta ba? No, makabalo ka, dili lang ikaw naglisod. So we're not saved by works. 1 Corinthians 3, 9, and 14. Unang Korinto 3, 9, o 14. Wala ta naluwas pinagi sa itong mga binuhatan. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat o kamo mao ang umas sa Dios. 14. Amen. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukaranan, dili masunog, makadawat siya ganti. But Ixoon, when we're born again, when we understand that it was the sacrifice of Jesus Christ on the cross, and He shed His blood and washed away my sin, I give Him thanks and praise, and I want to serve Him. Amen. No, kung nasabta na ito, Ixoon, nga sa diya, nga naluwas ko, natawo ko pag-usap, gano'n man, kay gipaagasan kong dugo, namatay si Yesu Cristo, gibuhian niya iyang kagalingon nga kinabuhi para sa ako, isip nga ako ang pagpasalamat, gusto ko mudayag sa iya, gusto na ako sa simbahon, pinaagi sa ako ang mga buhat. I want to lay my life down for you, Lord. No, kay ngano kung nasabta nato kung giunsa ta niya pagpakamatay, giunsa niya igsoon nga giluwas ta niya. Ganahan ka nga mutugyan sa imong kaugalingon kinabuhi para sa iya. I don't know how to do it, but I know you're here to help me. Amen. You gave me the Holy Spirit. Amen. No, kay ngano, pwede man ta mo ingon sa Ginoo, Lord. Dili ko kabalo unsaon, Lord, nga mga lagad sa imo, pero Lord, ganahan ko kabalo ko nga tabangan ko nimo. Mark 8:38. Marcos 8:38. Kuya Chris. Ay. Iyon sa iya. Marcos 8:38. Busa kun ako og ang akong pagtulon-an is ikaulaw sa usa ka tawo nining dautan og makasasala nga kaliwatan ikaulaw usab siya sa akong anak sa tawo ini abot. Hallelujah. Nubanan sa iyang sa himaya sa iyang amahan. Huyog sa mga anghel nga balaan. Amen. Amen. Tinuod. When you have the fire of the Holy Spirit living inside of you, you are bold as Leon. Amen. Kung ang kalayo sa balang espiritu igsuon nagpuyo sulod sa imoa, isug ka sama sa usa ka leyon. Hallelujah. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. I'm not ashamed of Jesus Christ. Amen. Dili ko ikaulaw ang ebanghelyo sa kaluwasan ni Yesu Kristo. Dili ko maulaw kang Yesu Kristo. Dili na ko ikaulaw si Yesu Kristo. Oh, I can't tell anyone about Jesus. I'm too shy. Maingon ta nga, maulaw man ko mag-share nga nagtuo ko ni Jesus. Ulawon mangguko. What do you think when you stand before Jesus on Judgment Day and you say, sorry Lord, I couldn't tell them about you. I was too shy. What do you think? Unsa man, sa imong huna-huna igsoon, inigatubang nato sa Ginoo ba? Tapos nagatubang nata kan Jesus. Niya mo ingon ta, Lord, masaylo ako ha. Wala gyud ko nag-share sa imong pulong kay maulaw man ko nga ipaila-ila ka. Unsa gay ang ingon? What do you think he'll say? Unsa gay ang ingon? No? Magulbe sa. I'm not trying to put guilt and shame on you. I'm just being honest. Lagi. No, dili man ni para nga tagaan tao kanabitang para pakasado na itong kagulingon. Apan, kuan lang ba? Pagsusi igsoon. Not my job. No, dili man niya trabaho. I'm not a pastor. I'm not an evangelist. Ay. No, maingon ta nga, ay, I'm just a Christian. Dili man ko pastor, dili po ko ebanghelista, dili ko mag-share sa ebanghelyo. Kristohano naman ko. Namaugan yeah, eh. Yeah, but when I tell people about Jesus, they reject me. Oh, or siguro natagam na tano. Siguro natagam ta mo nang dili ta mag-share kay, no? Kada share na ko sa ebanghelyo, kas masuko man sila nako. I-reject man ko. Ayaw katagam. Have you ever been rejected in your life? Nakasulay na mo, nga nai ni sa likway ninyo, ni-reject? Yes. Were you rejected because you spoke about Jesus? Na-reject ba mo tungod kay nag-share mo ni Jesus? Yes. Some of you were. Diba? Ang uban na to, oo. But some of you were rejected at other times. You weren't even talking about Jesus. You still dealt with rejection. Oh. Diba? Pero ang uban, bisan nung wala ta nag-share kan Jesus, na-reject ya punta. No? So, nakasulay na gitaw sa feeling ma-reject.
Di ba? Kira. Don't think it's strange when you get rejected. Amen. Muna dili ta matingala. Kung naay mo sa likway nato or naay magpabarangay nato or kanang gukdon tao mga sundang. Bible says they're not rejecting you, they're rejecting Jesus. Amen. Kinahanglan nga masabtan nato nga sa diha bitaw nga i-rejecta tungod kay nag-share ta kang Jesus, dili kita ang gi-reject, si Jesus ilang gi-reject. So what I'm saying is when we're truly born again and we're truly baptized in the fire of the Holy Spirit and we understand what we're saved from the horrors of hell, from the horrors of our sin, we are bold. Amen. To share. Amen. The love of God with others. Amen. We're not afraid. Unsa yambot pasabot igsoon? Ang yambot pasabot nga sa diha nga kita na tao pag-usab. Unya nasabtan nato unsa ni ka importante ang pagkatao pag-usab. Dini mo mapugan imong kaugalingon. Mahimo kang isog nga mo share pud ani. Kay nasabtan man nimo unsa ka importante ang kaluwasan. We may be apprehensive igsoon because we're inexperienced. Siguro, anaa pa ang pagduha-duha tungod kay wala pa tay igo nga kasinatian. But the wonderful thing about inexperience is you can become experienced. Amen. Apana nakanindot tigsoon nga kung wala pa kay kasinatian, pwede gyud kayo kamutubo nga makabaton og kasinatian. All diba? You have to do is say, I surrender, Lord, and take the first step. Ang imo ra gyung buhaton mao ang moingon si Ginoo, Lord, ginatugyan nako akong kaugalingon, dayon muli kang ka isa. Isa and then kalikang. Take another step. Dayon, sulayan na po din mo, ikaduha. The time. No, isa kalikang, human sa usa kalikang. Hinahinay lang, good. You can learn. Hinahinay lang, makaton lagi ta. Basta masulay ta. Amen? Amen. Oh, sa Boulevard, training ground. Yeah, I was shy. No kay siya man po, sa una ulawon. And I remember when most of you were shy. Nya yeah, kay numdum po siya sa pipila ka nato ka sa una ulawon po ta. Madlok ta mo duulog tao no. And I've watched you grow. Nya yeah, nakita niya ang ato ang pagtubo. And become less shy. Dayon nagkahinahinay nga nawala na ang ulaw. Ako kay wa na gyud ko uwaw. But a couple of you never were shy. No pero adunay pipila nga wala gyud na ulaw. Rogelio. No, si Rogelio. And Kier. Og si Kier. The first time they go out. Unang adlaw nga gidala sila sa pagpanglakaw. They don't care what anybody thinks. Wa sila ilabot on sa ingon sa uban. Gidiritso nila ang back. Tell Rogelio, you don't want him to pray for you. Go ahead. Si Rogelio pagkuyog na siya sa pagpanglakaw, samot na katong sa una, naimo ingon dili may magpaampo. Iyagid ng tindugan diha balag magabinaan mo. Isa mo awa. No, Rajila, I don't want you to pray for me. What will you do? Unsa imong buhaton gong? Huh? Magsauna. You who go with him, what does he do when they get rejected? Atong mga nakakuyog ni Rajila. When Rajila gets rejected, what does he do? You tell me. Dili siya magpa-reject. Does he quit? No. Do you give up care when they don't want to hear the gospel? No. Yeah. Yeah. Si Kier po, no? Naimo ingon nga dili siya ganahan magkuan. Amo sagit na noon si Kier. Oh, yung ingon katong mga ganahan mamina wag dire mo sa pikas. Wala hadlok. Yung ipalain. Praise the Lord. 1 Timothy 1:19. Unang Timoteo 1:19. Mama Maisha. Si Brad. Who has it? Mother Marisa. Yeah. 1 Timoteo chapter 1 verse 19. Padayon sa imong pagtuo og limpyo nga konsensya. Amen. May pipila ka tawo nga wala mamati sa ilang konsensya. Og tungod ni ini napakyas ang ilang pagtuo. Hallelujah. So hold on to your faith. Amen. Kupti pag-ayo ang imuang pagtuo igsoon. Don't shipwreck your faith. Don't quit. Don't give up. Ayaw guba ang imuang pagtuo, ang imuang pagpangalagad. Ayaw undang. Amen. Hebrews 3:14 says we are
made partakers of Christ if we hold our confidence steadfast unto the end. Amen. Sa Hebrewanon 3:14 nagingon nga mahimo kitang tigpaambit kang Kristo kung magpabilin kita nga naghawid sa atoang kumpiyansa hangtod sa kahangturan. Hallelujah. So genuine faith is a commitment igsoon. No, ang tinuod nga pagtuo igsoon kay usa ka pagkomitar sa atong kaugalingon. To walk with God. Nga maglakaw kauban ang Ginoo. Regardless of what anyone says to you. Bisan pa man unsay iingon sa ubang tawo sa imoa. You will not quit. We will not back up. We will not ever lay down. Amen. No, walay atrasay, walay untangay, walay surrenderay igsoon. Number four, what does God require of us? Ikaapat, unsa man ang gikinahanglan sa Ginoo gikan kanato? We must seek and desire a holy life. Kinahanglan kita maninguha ug mangita sa kinabuhi nga balaan. We walk before the Lord while overcoming the flesh and the works of the flesh. Maglakaw ta uban sa Ginoo samtang ato ang ginadaog ang atong unod ug ang mga binuhatan sa ato ang unod. Hebrews 12:14. Hebreo 12:14. Paningkamutin ninyo ang pagpakigdait sa tanang tawo ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Amen. We never turn from the plow. No, dili na to. Dili ta mo mulingi pa sa ato ang daro, sa atong gitdaro. Daro, daro. Pursue igsoon consecration and holiness because without it no one will ever see the Amen, Lord. Amen, no? Tinguhaon nato ang pagkanilain o pagkabalaan kay ngano man? Kung wala ang pagkabalaan, walay makakita sa Ginoo. Dili nato makita ang Ginoo kung wala ang pagkabalaan sa tua. Kundi nato ilain ang atong kagulingon. A new life is ours when we see sin as terrible with holiness as the perfection of love. Amen. So usa ka bag-o nga kinabuhi atoa sa diha nga makita nato nga ang sala usa ka terrible nga butang ngilad uban sa pagkabalaan nga mao ang kahingpitan sa gugma. Ang pagkabalaan mao ang kahingpitan sa gugma. So Romans 3:23 says all have sinned and fall short of the glory of God. Sa Roma 3:23 nagingon nga ang tanan nakasala ug nakabsan nahilayo sa himaya sa Ginoo. All have sinned. Ang tanan nakasala. Is that true? Tinuod? All have sinned. Ang tanan nakasala. But what does Romans 6:23 say? Unsay giingon sa Roma 6:23? Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Amen. Hallelujah. So first we present the problem. No, so sa ato ang pag-share sa ebanghelyo sa kaluwasan, una ipakita nato nga adunay problema. Ang problema sa tao kay sala. Second, we present to people the consequences of sin. No. Ikaduha, ato adayon nga ipasabot, ipresentar sa tao nga kanang atong problema nga sala kay naana siya isang putana na isilot. So what are the consequences? Unsa man ang mga sangputanan? Unsay silot aning sala? Kamatayon. What did we just read? Death. So what is the consequence of all sin? No, unsa man ang sangputanan, unsa man ang silot sa tanang klaseng sala? Kamatayon. No joke. Sin is nothing to play around with it, so on. No, so kinahanglan nga masabtan sa tawo nga ang sala dili angayan og dili kinahanglan nga dula-dulaan. God will not be mocked. We will reap what we sow. Kay ang Ginoo dili gid siya mabugal-bugalan. Ato agyod nga anihon kung unsa ang ato ang ginapugas. Sin will kill you. Ang sala mupatay gyud na sa tawo. You may not die physically right away. Dili man tingali mamatay diha dayon sa physical. But you are already spiritually dead in sin. Apan diha sa sala igsoon, espiritual nga patay ang tawo. Sin will destroy your destiny in the Lord. Kay ang sala mao'y moguba sa kapalaran sa tawo diha sa Ginoo. Sin will destroy your calling of God. Ang sala mao'y moguba sa imong tawag gikan sa Ginoo. 1 John 4:18. Unang Juan 4:18. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang sa tanang kahadlok. Busa kon mahadlok gihapon ang tawo,
wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Amen. The holiness is the perfection of love. So ang pagkabalaan igsoon mao ang kahingpitan sa gugma. And through the help of the Holy Spirit, He's perfecting each one of us. Amen. Ug pinaagi ni balaang Espiritu igsoon ang matag usa nato ginahingpit ta. Ginahimo ta niyang perfect. Thank you, Lord. The Holy Spirit is here living inside of you to help perfect you igsoon. Amen. So si Holy Spirit nagpuyo sulod sa ato igsoon. Dayon iyatang ginatabangan ug ginahingpit ta niya. Hallelujah. Igsoon, when you understand God's love, there is no more fear. Amen. Igsoon, kung masabta nato ang gugma sa Ginoo, walay kahadlukan. Wala tay angay nga kahadlukan. There's no fear of punishment. Dili na ta mahadlok nga silutan pata. You understand? Nasabtan? God doesn't want to punish you. No, kay ang Ginoo igsoon dili man niya ikalipay nga mabusilot. You're His sons and daughters. Anak man kaniya, anak ka nga babae, anak ka nga lalaki. He wants to help perfect you. Ang gusto niya, hingpiton ka, mahimo kang perpekto. Full grown, complete, perfect love. Amen. Turns fear out the doors, expels every trace of terror. Amen. No, ang hingpit, tibuok, hamtong, nga gugma, kay makapawala sa tanan nga kahadlok. So this fear brings the thought of punishment. No, kay nga no, kini nga kahadlok, nga naa sa tao igsoon, kay anaa ang kahadlok sa silot. But he who is afraid has not reached full maturity. No, apan siya, nga anaa pa ang kahadlok, wala pa niya naabot ang kahingpitan sa pagkahamtong. This love is not yet grown. Kini nga gugma, wala pa mitubo. It's complete yet when we're walking in fear of punishment. No, kung naa pa bitaw ang kahadlok bitaw nga kita silutan, no, kana mahadlok ta nga, basin ba masilutan ko, basin makasabaan ko. But pasabot, wala pa nahingpit ang gugma. It's true, Iksoon, that many people do not have the fear of God. No, tinood, apan tinood, Iksoon, nga daghang mga tao, ang walay kahadlok sa Ginoo. They don't fear the consequences of sin. Walay kahadlok sa sangputanan o silot sa sala. They don't think about it. Wala na nila gihuna-huna. But that's not what he's talking about here. Apan dili na mao ang giingon diri ni ini nga bersikulo. He's talking about Christians who are not yet understanding the love of Amahan for them. Ang gipasabot ani nga bersikulo sa 18 naghisgot siya may tungod sa mga Kristohanon nga wala pa nakasabot sa kinatibukan. Sa gugma sa Ginoo sa ilaa. But every man and woman on their deathbed who does not know the Lord wonders what will happen to me after I die. Apan ang matag usa ka tawo, babaye man o lalaki, diya sa ilabit ng higdaanan nga kung hapit na sila mamatay, naa gyud ang panghunahuna nga unsa kay may tabo nako kung mamatay nako. They fear the unknown. No, kay nga naman, naa nila ang kahadlok sa kung unsay wala nila nahibaw-an. They don't have assurance of faith in Jesus. Wala nila ang kasiguraduhan sa pagtuo diha kang Jesus. So our job of every Christian is to help them have assurance of faith. Amen. Mao nga kita igsoon, kita isip ng mga Kristohanon, trabaho nato nga tabangan ang mga tao nga masabta nila nga makasigurado sa pagtuo. The holiness of God is the perfection of love in you. Ang pagkabalaan sa Ginoo igsoon mao ang pagkahingpit sa gugma sa Ginoo diha sulod sa imoa. So what does God require? So unsa man ang gikinahanglan sa Ginoo? Once we're born again. Sa diha nga kita matawon na pag-usab. Next thing I like to do immediately. No, ang sunod nga ako ang gusto nga buhaton diha dayon. Is to ask them if they want to also ask the Holy Spirit to come and live in them. Oh, human na to nga human nga dawaton sa tao si Yesu Kristo sa iyang kinabuhi. Ato apod sila ang pangutanon, gusto ba nimo dawaton ang gasa sa balaang Espiritu? And I try to explain to them the benefit Dayon, ipasabot, of the Holy Spirit. Ipasabot na to sa tao, nga naman nga importante nga madawat nimo si Holy Spirit. Unsay benepisyo pag nasa Holy Spirit magpuyo sa imoa? As your helper. Isip nga imoang magtatabang. Because that's what is your helper. Kay mao na siya ang iyang trabaho, nga mao ang mutabang sa atoa. God himself is your tutor. Na, imagine igsoon, ang Dios mismo mao imong magtutudlo. God himself is your counselor. Ang Dios mismo mao imong magtatambag. Your comforter. Ang imong tighupay. He's going to teach you all things. Siya may mutudlo nimo sa tanang mga butang. Wow. Na kanindot ta na igsoon. And you don't even have to pay tuition. Diba din wala na tuition. Wala matrikula pag kanindot ta. Well, we ought to just praise the Lord for that. Diba? Daigon ang Ginoo igsoon tungod ni ana. Hallelujah.
Then, as an act of faith, unya isip usa ka buhat sa pagtuo, water baptism. Magpabautismo sa tubig. Kaya naman, ituo man siya ni Jesus, yang ipadayag. We're identifying with the death, burial, and resurrection of Jesus Christ when we get water baptized. Amen. Sa diha nga kita nagpabautismo sa tubig, sa diha nga nagpatusmo ta sa tubig igsoon, atong giila ang atong kagalingon nga may kalabutan ta apil ta sa kamatayon, sa pagkalubong, ug sa pagbanhaw ni Yesu Kristo. Amen. When we go under that water, that's representing our death to sin. Amen. Death to self. Amen. No, sa diha nga gitunlob ka sa tubig, nagrepresentar to nga patay na ka gikan sa pagpakasala. Wala na ikalabutan ang sala sa imo akaron. When you come up out of that water, represents resurrection life. Hallelujah. Of Jesus in Amen. You. Amen. Sa diha nga mikawas ka gikan nato nga tubig igsoon, nagrepresentar na nga ikaw bago na ka, nabanhaw na ang bago nga ikaw diha kauban kang Hesus Kristo. Amen. Romans 6:4-6. Roma 6:4 taman 6. Go mother. Wala naon mother. Ay wala lumbat. Tando go noon. Asa yung sa kamay? Ah, ihatag mar please. Mar. Ana day mar. We got another battery Roman to put six, in there. Roman 6:4-6. Tungod niini sa pagbunyag kanato, ilubong kita uban kaniya o miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa himahimayaong gahom sa Amahan. Kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. 5. Kay kon hinahiosa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay. Sa iyang pagkamatay nahiosa usab kita kaniya kon mabanhaw na kita ingon nga gibanhaw siya. 6. Kay nasayod kita nga ang atong daan og makasasala nga pagkatao gilansang nauban ni Kristo aron malaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. Thank you Lord. Amen. Praise God. So how many of you have never been baptized in water but you would like to get baptized in water? Kinsa man ninyo diri nga wala pa nabautismohan sa tubig? Kunya gusto mo nga magpabautismo sa tubig. Joshua. Ay, Joshua ba? Joshua yung ala, no? O Joshua lagi? All you have to do is go to Pastora and she will help you. Dool ka ni Pastora, din si Pastora mo tabang ni mo. Nagdala ka guys siya sa Nina Ronte? But we just had a water baptism here 3 or 4 months ago. Pila do kabulan? 4 kabulan, no? Ang milabay, nagpabautismo silang nanay. Remember that, Jessa? Hinumdum ka to, Jess? Yeah. Silang nanay, okay. Tatay Eliseo. Mark 16:16. Marcos 16:16. Mark 16:16. He who has believed in me and has been baptized will be saved from the penalty of God's wrath. Hallelujah. And judgment. But he who has not believed will be condemned. Hallelujah. Amen. You all understand that? Nasabtan to na to tanan? Does somebody need to read that in Bisayan? Ibasaha gani sa Bisaya. Sige. Go. Mark 16:16. Ang mutuog magpabunyag maluwas apan ang dili muto silutan. Amen. Amen. Pretty simple. Diba simple ra no? We're not saved because we're baptized, but we're baptized because we're saved. Amen. No, wala ta naluwas tungod kay nagpabautismo ta. Apan magpabautismo ta tungod kay naluwas naman ta. Amen. Identifying with Christ. No, kaya ito ang giila ang atong kagulingon nga nahiusa kang Kristo. All God-seeking believers should desire to grow in character and knowledge. Amen. Ang tanan nga mga magtutuo nga naninguha sa Ginoo, kinahanglan nga maninguha sa pagtubo, diha sa pamatasan ug sa kahibalo. Listen, Ixon, you should want to grow and mature. Amen.
No isip nga Kristohanon, dapat ang dapat nga normal sa ato a mao nga gusto nato nga motubo, gusto ta mahamtong. But some of us were like children. No, I don't want to grow up. No haban ang uban nato kay sama sa mga bata, no nga magmanya ba dili ko ganahan ato ba. I don't want responsibility. Dili ko ganahan og responsibilidad. I don't want to help. Di ko ganahan mo tabang. I just want you to feed me. No nga ko rang gusto nga pakan ako. Give me. My name is Jimmy. Tagay ko nga akong ngalan si Jimmy. Uy, akong Jimmy, oy. If you're a Christian and you don't grow up, then what are you? No, kay kung Kristohanon ta, kung dili ta motubo, ang tawag nato magpabilin ta nga puya. It's okay if you're a bata, when you're a bata. Mm. Okay you go ra. To church your whole life and still a bata. Oh, okay ra nga bata ta, puya ta, kung puya gyud po ta bago pa ta nga nakabig, bago pa ta nakaila sa Ginoo. Pero kung tibuok kinabuhi nato, nagsige na tag simba no, tapos nagpabilin ta nga puya. Dili po maayo. So just on a side note, what does Hebrews chapter 5 say? Ang sige ngon sa Hebreanon 5. Let's turn to Hebrews chapter 5. You should you be, want to read that? You should be teachers you by now. You want to read that? Basahin daw gani ya. 5:12. You want to read it? Sige, basahin daw. Sige. Li. Kay sa makauna. 5:12 to 14. Oh, microphone sa, microphone. Gatas. Only you want only gatas? 5:12. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamog magtudlo kaninyo sa unang mga leksyon mahitungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon apan hangtod karon nagkinahanglan gyapon kamog gatas. Ang nagkinahanglan gatas bata pa og walay kasinatian bayan sa mayog sa dautan. For by this time you should be teachers. Oh, dapat karon kay mahimo na tang mga magtutudlo. Nga magtudlo na ta. No? Yeah, I'm talking to you. Me? Yes, I'm talking to you. No, so kita ni, gipasabot. Dapat madugay ta nga nangalagad sa Ginoo, mahimo tang magtudlo na pud sa uban. Yeah, I'm talking to you in the back. Ang kamo pud sa likod. Talking to you in the front and I'm talking to you in the middle. Mga tao sa tubangan, sa likod ug sa tunga-tunga. By now you should be teachers. No, dapat mahimo na tang mga magtutudlo. But no, you only want gatas. No, pero ganahan pa ta magpa kutaw o gatas sa bibiron. Paul said you're a baby, not me. No, si Pablo nag-ingon nga puya pa. You want to stay a baby? Ganahan ka nga magpabilin ka nga puya, tibuok ni mong kinabuhi. Yes, I want to be a baby and just have you give me the bottle. Mm. And then I want you to burp me. No? Ganahan ra ka nga, ikaw sige iluhan. Sige kakutawan gatas, dayon ipa-burp. No? I know you don't like this. But I'm being honest with you. No, apan kabalo siya nga, dili ta ganan makadungog ani, pero nagpakamatinud-anon lang siya. I don't want to be a leader. Dili ko ganan may mo leader. No, you just want someone to lead you your whole life, but you don't want to be a leader? Ganahan ka nga ikaw ra sige i-lead, nangana kay sige sundon, dili ka ganahan nga ikaw na po'y magpasunod. Mo atiman. Ganahan ka ikaw ra sige atimanon? Hmm? Di ba, nindot nang kita na po'y yeah, matiman. Yeah, but what if I fail, Dad? What if I fail? No, mag-una-una man dahil tanya, kung masayop ko, kaysa may di masayop. So you never want to try because you're a fear of failure? Dili lang ta ganahan nga masulay, tungod lang kay mahadlok ta nga masayop. Sayop gayon ang baka o patiil. Wally. Amen. Let's go. Amen. God is looking for men and women who lay their life down. Amen. Ang Ginoo nangita siya igsoon og mga alagad nga mubuhi. Biyaan niya ilang kagalingon nga mga kinabuhi para sa Ginoo. Yes, even when you're a teenager. Oh, bisan pa og mga batan-on. Uh-huh. Wala man ang edad.
Dili ta mo ingon nga ayha na Lord pagkuan nako inganing edad, dili. This is not for guilt and shame. No, dili ni siya igsoon ha para pagpangigo or para bitaw nga mabati nato nga naulawan ko da. There is no better decision you can make igsoon than to lay your life down for him. Amen. Wala na ilain pang nindot nga desisyon igsoon nga imong mabuhat gawas sa imong pagtugyan sa imong kagulihong kinabuhi para sa iya. We must hate sin. Kinahanglan nato budhian ang sala. We must desire to grow in character, knowledge, and maturity. 1 Peter 1:7-9. Unang Pedro 1:7-9. Kinahanglan nato maninguha sa pagtubo sa Kristohanong pamatasan ug sa kahibalo. Who's got that? Kinsa na nag oh, si Alemar. Go Alemar. Shout it out loud. Amen. Mar, leon sa Mar. Be bold as a leon. Roar! As, sige, basahin na ko. 1 Peter 1:7-9. First, wala diri ya. Help that man. Hallelujah. Somebody hold that Bible for him. Hallelujah. Sa unang Pedro 1:7, ang salamat kuya. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kun tinuod bagayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililon ba kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat inyo ang mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Sa 8, gigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Usa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. San waybe, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Amen. Praise the Lord. So, maturity is progressive. So, ang ato ang pagtubo kay kanay progreso. No, dili lamang magpabilin sa usa ka ang-ang, naay pagtubo. We add to this and then we add to that and then we add more. And what does it say if we're not adding? What does it say? Unsay giingon diha kung dili ta motubo? Says what? How? You're lacking? What does it say? Buta. We're well, blind. You just read it. What does it say? Unsay giingon diha? 1 Peter 1:7-9. What verse 9 say? Sa 9. If you're not adding to these things, what? Kung wala gidugang kining mga butanga, you're blind. Blind. You see that? Makita ninyo? You understand? Nasabtan ba nato? But no, we want to stay blind? Gusto ba nato magpabilin tang buta? No. You see why I say these things to you? I'm just telling you what the Word of God says. Oh. Nung ano ginasulti niya ni Ikson, tungod kay iyang ginapaabot sa tuwa, unsay ginaingon sa Ginoo sa iyang pulong. Right? Amen. So if we're not maturing, if we're not growing, it says you're blind. Kung wala ta nagtubo, kung walay pagtubo, kung wala ta nahamtong igsoon, kung wala ta walay progreso, no, walay maturity nga nahitabo sa to akay, buta ta. It's okay to be blind, but it's not okay to stay blind. Okay ra nga buta ta sa una, apan dili okay nga magpabilin ta nga buta. Oh, nya ga pabuta-buta pod. Amen. That's why we give you lots of opportunity. No morning ano ginatagaan. To grow. Daghang oportunidad nga motubo. Give you opportunity to speak, to share, to lead. No ginatagaan tag oportunidad nga mosulti nga mangulo. To testify. Nga maghatag og kadaugan. To run a camera. Nga kita mo'y mag-run sa kita mo'y maggamit sa camera. Go to internship. No nga moapil ta sa internship. Maduta sa outreach, kuyog ta pagpanglakaw, invited ang tanan. Set up chairs, tear down chairs. No, ano ginatagaan tag oportunidad nga mag-arrange sa bangko, manghimpo sa bangko, maghakot sa gawas, manglimpyo diri manilhig. No dad, I just want all the benefit but no responsibility. No, mapamingon bata nga, da dili ko ganahan o kuan, dili ko ganahan og responsibilidad, benepisyo lang ako, panalangin ra ko dawaton. Again, all God-seeking believers should desire to grow in character.
doctor of knowledge. Amen. Ang tanang mga magtotoo nga naninguha nangita sa Ginoo, kinahanglan nga mangita, kinahanglan nga maninguha sa pagtubo sa Kristohanong pamatasan ug sa Kristohanong kahibalo. All born of the Spirit believers should experience the baptism of the Holy Spirit with tongues or prophecy. Ang tanang nga mga natawo pag-usab diha sa Espiritu nga mga magtotoo, kinahanglan nga makasinati sa pagbautismo diha sa balaang Espiritu nga inubanan sa pagsulti sa laing pinulungan o pagpropesiya. If we're not baptized in the Holy Spirit, if we don't have the gift of tongues, it's only because we're not asking or seeking. Kung wala pa ta na bautismoan sa balaang Espiritu igsuon, o kung wala pa ta nagasulti sa lahing pinulungan, kana tungod kay wala ta naninguha. Wala ta nang ayo. Listen, igsuon, we can't live this life, this Christian life. This is an impossible life without the help of the Holy Spirit. Inoon, igsuon, kung magkinabuhi ta nining ato ang kinabuhi, diri ibabaw nining yuta'a, imposible kung wala ang tabang sa balaang Espiritu. Do not believe the lie the church teaches that tongues is of the devil. Ayaw ninyong tuha. Ayaw tuo anang bakak sa yawa nga iyang ginapasupot sa mga kasimbahanan nga ang pagsulti sa laing pinulungan kay iya sa yawa. You cannot find one scripture to support that false doctrine. Kay wala kay makita bisan usa ka bersikulo nga magpamatuod nga ang pagsulti sa laing pinulungan yawanon, walay bisan usa. Oh, they'll take scripture and twist it. No, but that's not what it means. Mugamit sila og mga bersikulo og ila ang tuison pero dili mao ang pasabot niya. So if you're not baptized in the Holy Spirit but you want to be, We initiated that last Sunday. Amen. All you have to do is ask. Amen. No, kung wala pa ka na tao pag-usab, wala pa ka na bautismohan sa Espiritu Santo igsoon, mo to atong gibuhat sa niagi nga semana. Kung nga ka diri, wala pa ka na bautismohan sa Espiritu Santo, pwede ka mangutana, pwede ka mo ingon nga, ako gusto ko magpabaptize sa Holy Spirit. Read Luke chapter 11. Ang Luke 11. Okay. You'll understand more about the baptism of the Holy Spirit. Mas masabtan nimo ang pagpabautismo sa Espiritu Santo. God said if you ask, He'll give it to you. Ingon ang Ginoo nga kung imo pangayoon, iyang ihatag sa imo. Luke 11. Okay, John 20:22. What does that say? Unsay giingon sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22? Gisultin niya kini ugo niya gihoypan niya sila sa og giingnan dawata ninyo ang Espiritu Santo. Amen. 21 imo aya no? Oh. So John 20:21. Jesus said to them, "Peace to you. Just as the Father sent me forth, so I send you." Amen. No, sa sama nga ako nagpadala, ako gipadala sa Amahan, gipadala ko usab kamo. And then he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit." Amen. Unya iyang gihuipan sila o giingnan niya nga dawatan ninyo ang balaang Espiritu. But wait, there's more. No, apan anaapay dugang ni ana. Amen. This recording here is when technically the disciples of Jesus Christ were born again and Amen. They received the mark or the seal of the Holy Spirit. Amen. No, kining nahitabo sa Juan 20:21, mao pa lamang kini ang nahitabo nga sa diha nga sila nakadawat sa balaang Espiritu, meaning na born again sila. No, mao pa lang ang unang higayon nga na born again sila. Dili pa ni pagkapuno o pagkabinautismohan sa balaang Espiritu. Before Jesus died, was buried and resurrected, There was no born again. So wala pa namatay, wala pa gilubong, ug wala pa nabanaw si Jesus. Wala pa bisan usa nga natawo pag-usab ni atong panahuna. Everybody lived under the law. No, kay ang tanan ilaluman sa balaod. But then after he was resurrected, he came to his disciples. No, apan, and he breathed on them, "Receive the Holy Spirit. Receive the promise of the Father." Amen. No, apan human niya nga nabanhaw, human nabanaw si Jesus. Miadto sa siyang mga tinunan din, iyang gihuipan sila
ug ipadawat sa balaang espiritu. Okay, Luke 24:49. Lucas 24:49. Kamo mga saksi ni ining mga og ako mismo mao ang magpadala nganhi kaninyo sa gisaad sa akong amahan, apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang gahom gikan sa kahitas-an. Amen. So what we read in John 20:22, this in Luke 24:49, this is the same account of when Jesus came to them after he was resurrected. Katotong gibasa sa Juan 20:21 kay pareha ni sa aning Luke 24:49. In John, he breathed on them, said, "Receive the Spirit." Sa Juan, iyang giginhawaan sila, ningon siya nga dawatan ninyo ang Espiritu. When they were born again, they received the seal or the mark of the Spirit. Numoto siya ang panahon nga sila natawo pag-usab, nga gidawat nila ang patik sa balaang Espiritu. But here in Luke 24:49, he had already breathed on them and said, "Receive the Spirit." He already did that. Oh. Apan diri sa Lucas 24:49, nahuman na siya og huyop kanila. If you read both accounts, John and Luke, you will see the progression. Kung imong lantaw basahon ang Juan ug Lucas, makita nimo ang pagtubo. So after he breathed on them, said, "Receive the Spirit," then he gave them instructions here. Human niya nga gihuypan sila, giginhawaan sa Espiritu Santo, gipadawat sa Espiritu sa gipadawat kanila si Holy Spirit igsoon, kay nagsugo dayon siya, naghatag siya og sugo. And behold, I will send forth upon you what my Father has promised, but remain in the city Jerusalem until clothed with power from on high. Amen. No? Ningon sa dire nga unya akong ipadala kaninyo kung unsa ang gisaad sa akong amahan apan pagpabilin kamo sa syudad nga mao ang Jerusalem hangtod nga masaluban kamo sa gahom gikan sa kahitasan. And that's when the 120 waited in the upper room until the baptism of the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit fell on them. Amen. Ug tinuod naghulat sila ang 120 naghulat dito sa upper room nga nakonsaral sila sa balaang espiritu, nakasulti sila sa lain-lain nga mga pinulungan. And they were clothed with power. Amen. Unya gisuluban sila, gikonsaral sila, gisuluban sila sa gahom. And the same power is available to every one of you. Amen. Ug kini nga mao nga gahom igsoon, available na gihapon hangtod karon para sa imo ug para sa kuha. Romans 8 said, "The same Spirit that raised Christ from the dead dwells in you." Amen. Sa Roma 8, giingon diha igsoon, ang maunga Espiritu nga nagbanhaw kang Jesus gikan sa kamatayon, mauusab ang Espiritu nga nagpuyo sulod sa imoa. And this is the power igsoon to overcome sin, hallelujah, to overcome death, to overcome the devil, and to overcome the world. Amen. O kini nga gahom igsoon, mao kini ang gahom nga aron nga mabuntog nato ang sala, ang atong kinaiya nga makasasala, ang daotan, ang yawa ug ang kalibutan. Hallelujah. Well, get ready because we're going to go back into worship. We're going to allow the Holy Spirit to come and have his way. Amen. And if you want more of the Holy Spirit, ask, open your baba. Amen. And ask. Amen. Hallelujah. Pangandam igsoon tungod kay human niini mobalik ta sa pagdaig ug ato ang tagaan ug lawak ang balaang espiritu. O kung ganahan kang makadawat pa o dugang gikan sa balaang Espiritu, abliha ang imong baba o pangayo. The Amen. Lord requires humility of person, acknowledging He is Lord and making Him our Lord. No, ang Ginoo nagkinahanglan nga kita magpaubos isip nga tao o atong ilhon nga siya Dios o himuon gyud nato siya nga Dios. I'm going to go ahead and stop right here. No, diri lang sa samuhunong. And then we'll pick up where we left off next Onya, week. Mobalik ta kung asa ta mihunong karon. Okay. Okay ba? We'll finish this part, so don't forget your scripture. No, tapuso nato ni katong mga natagaan og mga assignment, ayaw mo kalimot. Are you ready? Andam na ba mo? Let's go back into worship. Tara, balik ta sa pagdaig igsoon.